Okay, good afternoon mga ka-DIY mga karo. So for today's video, so naana sa ta dire. Mao na gid ako sakit guys mga karo basta during sa mga Sunday no, murag dili ta makahunong sa balay. So kinahanglan jud ta magsuri-suroy no. So ako lang at least makakita sad mo no kung sa istorya na diri karon sa Isidro Lito Salvador Facebook account o sa Isidro 79 YouTube channel no. So shout out dito sa to mga followers din na. Labi na sa mga parinti nako din na sa Barangay Bungdo, Municipality of San Benito. So adlaw karon mga kado sa Domingo. Dindota. So karon mga kado ato lang naginuto ng adlaw karon tungod kay murag nahinayak naman jud ta diri no. So naata karon dito diri sa usa ka landmark no. Murag sikat na kayo nga murag tourist destination diri sa Cebu. Kundi overlooking jud ta no. Makita naton Cebu City. Halos tanan pinaka-anindot nga view na diri. Then usa pa sa makahimamat ta og mga lain-lain na mga naong sa mga tao diri or mga bisita diri. Kay lagi kaning good shepherd o sama sa pinaka-anindot sa mga hiking destination diri mismo sa Cebu. Gani karon mga karon na adina karon daghan mga tao diri pa karon unto karong hapon alas 2 na so mo pagpanguli pa nila kay lagi murag Sunday man lagi. So nagpahuway ang mga tao karon o basta nasaka. So murag wa may lain, wa may trabaho. So ug masud siguro kayo naman sad. So mao sad gihapon ta ang atong istorya diri sa Isidro Lito Salvador. Ano to alam fix na to ang adlaw nato karon para atis makita ninyo dinhi sa Isidro Lito Salvador Facebook account og sa ato page matuod mga karo sa Isidro 79 Facebook page. Paki-follow na lang tuod no. So na ato mga tutorial dito regarding sa mga produkto nga ato gigiri kay since murag nagtrabaho ta sa Bionic Builder Supply Incorporated o sa taka product specialist no. So again so mong ginagmay lang hinuon nato agi pag support dito ng mga video at least pero makita sa ninyo kung si update. So karon nata karon mga karo diri sa good shepherd usa sa pinaka-anindot nga tourist destination, hiking destination diri Cebu ato tuyok-tuyokon para atis makita ka mo. Let's go. Okay mga karo, so diri nga part mga karo murag makita na jud nako ang mga tambi ta dinha sa mga dato sa mga insect dinha makita na ninyo o kanang kumbent din na sa monastery na sila mga kado kanang kumbento diha. So naana ko diri kibali sa tumoy aning kuan kaning lugar diri ten usa pa sab dinhi sa luyo nako mao ni ang Virgin Mary mga kado kana statue na sa Virgin Mary diri mismo sa kuan diri mismo sa Good Shepherd. Tapos makita na ninyo murag mao jud highlights diri mga kado nga dako nga statue gawas lamang kanang mga tam dira o kanang sa kanang lubnganan bitaw sa kuan kanang insect nga sikat kayo mga dato kay nga insect. So karon makita niya to diri kung ani ko natindog diri kana. So overlooking ta kay diri mga kado no. So makita nato ang kanang adtuanan din sa mismo sa kuan din sa Starbucks. So katong mga hikers na dira. So karon diri sa ubos lang diri makita ninyo. So nindot kay diri mga kado ang lugar kay overlooking man din usa pa sa makhanggap nagpresko jud nga hangin taon kani diri nga area ay tungod kay kani murag naa lang taas-taas naman jud nga bukid ni gawas lang kato sa ubos na kay sa syudad man to kani murag naa na diri sa murag bukira na. So makita na ninyo mao ni ang highlights diri kanang gipintalan mga kado no kani nga kadakon nga hawan mapuno ni diri tungod kay murag lagi na may mudugukon malagi diri ang kaning nga lugar tungod kay sikat-sikat sa lagi. So nindot mga kado kung ma-describe nako mao ni ang Virgin Mary ug naay mga angels diya no. So gipanindot jud ni sa to pero minti jud ni pintalan diri mga kado kay kuan man ni diri kanang murag mao lagi landmark man siya murag hiking destination or tourist destination sad o labi na sa mga katong naay bitaw mga gipanglubong diri nga mga kuan gipanglubong na mga kanang mga dato ba kanang mga insects sad. So naa diri din usa pa sa permanente nila duay-duaon diri din usa pa sa murag musikat na siya mga kado tungod kay ang kaning lugar diri mga kado kuan siya kanang murag nagkonekta murag dispute ba ni diri o dili. So murag ang nag-owner ani nga lugar diri murag sakop pagyapon ni sa Guadalupe pero murag kung tanaw nimo kaning nga view diri murag sakop ni sa Labangon kay murag ang Guadalupe layo ra man ang proper sa Guadalupe mas duol man Labangon. So pero Guadalupe ni siya ang kuan ang address ani diri. So mao na karon so ma-describe ta magsuri-suri sa ta diri mga kado no kay naaman ta diri na jud. So mao ni sila ang kani sa una diri bag-o ni kani nga gi kuan ni sa una kanang bag-o ni kanang naitrapal ni diri pero karon murag tungod lagi kay murag mao lagi nangayo masanig bahin lagi
mao na nga murag kuan siya kanang murag dali ra nang daot na tapos usa pa sa murag kuan ang panggabo pag ipangtaya ng kanang mga structure diri kana makita na ninyo kana. So pero okay ra gyapon kay ang importante nga di man moingon nga panindotay na diri kinindot naman jud siya. Tapos pa lang ang pag-flex na lang kuno no sa usa ka nindot nga lugar kung diin daghan dugo kun sa mga tao nga kinsa katong mga bisita mo ari diri nga nung bisita lang ba. Okay so og apil na taana mga kado no kay nindot sa diri lagi murag mao sa dato madali-dali pag vlog diri. Okay so karon kung makita ninyo mga kado no so naa ko diri sa usa ka hagdanan kani hagdanan ni siya. Then taas-taas nga hagdanan murag pila ni ka step almost mga 50 steps siguro ni diri kung makita ninyo. So kana klaro ba? O kana diha mo na ang highway na okay highway kanang ayan na sa mga sakyan na diha mga kado tanaw na to diri ha. So mo na kana gikan na didto sa entrada sa Santa Ana. Then kani diri padung na siya mga kado didto sa kaning gitawag nga Celestial Garden. So daan ni dako man nga daan pero wa pa lang makongkrito ni diri. So diri sad kung makita ninyo bugnaw kay diri mga kado kay murag naay dako diri nga ha. Dako jud asin dako jud kay kahoy ni diri murag naka-shade ba. So kay murag ganahan man ta kanang mga salabi na kung naata sa bukid no. Kanang basta bugnaw jud natong gihanap. Tapos ang kuan lang diri. So pagsaka nimo diri mga kado so di na lang nato mingon nga ikuan na lato kabir-kabira na lang ni. Kani diri murag pugi ako lang kano sa mga ano kanang namatay na ba. So kani diri pagsaka nato ni diri. So saka nata. So mao ni mga kado ang kani diri mga pansyon na kung makita ninyo. So pansyon na mga pansyon na kana. Pero kanilang kaning mga pansyon diri murag panindot din nila tapos usap sa murag respetado din ng mga pansyon diri. Gani walay mga bata din diri magsakasaka sa pansyon tungod kay murag sure ko siguro murag naa sa muabog diri na may mga caretaker diri. Mo na nga kaning nga pansyon na diri murag ipanindot so pero maintain nila i-maintain. So di ka makakita diri kanang mulabong na bitaw ang kwan. So naay dayon magsunod bitaw paglimpyo. So karon na ata diri sa walkway. Kani walkway ni diri mga kado kay ang plano jud ani kaning kuan kanang Good Shepherd. So gikan dito sa Santa Ana siguro kung gikan dito sa top jud Santa Ana tapos magsubay ka anang daan. So kaning area diri ituyok ni dapat dito sa katong Station of the Cross number 12. So abot ni dito sa number 12. Kaso lang siguro murag sa pundo sa siguro murag hinay kampo away siguro pundo ni. So mao nawa na nila masiminto diri nga part. Mao na ra kibali existing ra nga part diri nga gisiminto. Then mo endra ni siya diri mga kado. So ako lang ma-describe siguro kay naa naman dito diri. So mo ni siya until diri lang kaning area ha. So dapat may padong ni dito. So nakakuan siya, naka walkway or naay diri medyo simentado nga lugar. So sawa pa magpakaari diri no. So pwede ra jud mo maari-ari diri or sorry ra jud diri ba para at least makita ninyo kung unsa kanindot ang Good Shepherd kay murag di man mo ingon mo hanggap dagpis ko nga hangin tungod kay para lagi murag ma-refresh ta no. So di sa mo ingon nga mo hanggap dagpis ko nga hangin kay murag dili na press ko ang hangin tungod kay polluted na kay naay mga murag sementeryo lagi ni. Pero super mga kado nindot jud kayo. So dili ka magmahay diri kung maari ka diri tungod kay murag kuan lang nang murag naay peace of mind ba kung maari ka diri. Kani diri murag mao lagi dili lang kibali kung interior ni kung dili usa sa kasuruyanan diri mismo sa Cebu City no. So dili lang diri no ato lang kibali suruyon sa tong uban dito nga kuan kay kanang wa pa jud ninyo matan-aw para sa mga followers nako at least makita sa ninyo kung unsa kanindot nili ang Good Shepherd no. So kay mao lagi kaning Good Shepherd usa man kasikat nga hiking destination diri mismo sa Cebu City. Og diri tuod mga kado kung kuan jud ka moari ka diri tuod mga hibong nun jud ka tuod diri nga kanang murag bisag asa ka na mga area diri pero daghan jud kay diri kuan kanang lamok. So malamokon jud diri sa Good Shepherd no. Amot unsa wa ko kahibaw nganong grabe gid kadaghang lamok diri kay bisag asa ka makakanto-kanto makasuod ka gamay kaning mga kuan diri kanang mga kanang mga kasagbutan. So perting jud lamuka diri mao na usahay moari ko diri dili ko mag standby kay kung mag standby ka perting jud lamuka murag manhubag ning imong paa nimo sa kurang kinang pinaakan sa lamok bitaw. So mao na nga murag moari mo diri ayaw mo kahibo nga kuan nga gipapaak na imo tungod sa lamok. So ayaw jud mo pag
ayaw na lang mo pag kuan, ang ako lang advice no, ayaw lang mo pag kaning usa tawag ani pag standby, kun dili lakaw-lakaw lang jud mo permanente. Lamok kun jud bisag adto ka sa Station of the Cross, so perting lamok ka jud dito. Tapos ako gani naara ko diri sa kaning lugar diri kanang area nga murag makaagi diri ang sakyanan. So lamok gyapon diri. So lakaw-lakaw lang para ang mga lamok dili makasunod ba. Kaya sila sa nag-standby raman na kung asa ka dapit adto man jud na mo mukit-kit sa imuha mga tiil o asa dapit sa panit nimo. So lakaw-lakaw lang jud ka diri kay lamokon jud nga lugar diri. So na anak ko diri medyo tunga mga kado kaning adaan diri. Makita ninyo no. So murag nindot na ang murag tin-aw na kayo ang panahon karon, dili pares katong una na mga semana no or una na mga adlaw kay grabe gyud ka bagyo diri. So murag ang mga bisita sa diri sa Good Shepherd murag wa pay nangari diri kay mao lagi grabe ka kuan diri kanang kalapukon sad. So karon murag bubintahan na kay murag no ayo-ayo na ang panahon karon no. So bless ka ito diri pag-ari nato karong Domingo nga nindot kay ang panahon diri mismo sa Good Shepherd. So shout out dito sa ako ang mga parente dina sa Barangay Bungdo. Dina sa municipality of San Benito. So shout out mo tanan labi na kang Christopher Montañez dira. So per shout out mo diha. So okay, ato ta sa unahan mga kado. Tan-aw na to kanang usa-usa unsay mga highlights so diri mismo sa Good Shepherd no. Okay, ato ta. Mingaon jud ko din mga kado nga area mga kado kay lagi katong kaingon ko pa nga diri lagi ta nagsugod-sugod tapos kani nga lugar kay murag dili ta makabiya lagi kay since nga murag duol ra jud ni sa Cebu City no. So mao sad ato gibali murag makaplex ta istorya lagi kay murag kani lagi murag mingaw malagi makita ninyo gani no kana tanawa. Way tao pa karon pero siguro mga taud-taud siguro na anay tao. Kay kanisa daw sa pasani diri kay murag bantang sa ni diri nga area ha. So murag wa may lagi makita nimo lagi nga mga balay-balay diri kay kani lagi minteryo malagi diri. Actually murag kani nga lugar diri mga kado kay kumapuno pa ni og kuan mapuno pa ni og kanang mga pansyon diri or kanang mga namatyan or nga diri gilubong. So possible siguro ni na dili diri masuruyan kay murag butang na siguro og perimeter fence. Pero kay naa pa may mga part diri like kaning diri no. So kani sure jud ko kani wa pa may gilubong diri. So mao na nga murag open space pa ni diri. So pwede ra ka suruy-suruyan diri mga kado. Gani katong didto murag puno-puno na pero kaning diri daghan pa. So daghan pa or dako pa jud bakante diri nga pwede nimo pwede pa kalubngan diri. Kay gani diri kani nga area diri o kanang 1 2 3 4 5 6 murag daghan pa jud diri. So murag dako-dako pero mao lagi nga murag moangal sa siguro kanang mga bisag mga dato siguro diri ari lubong diri gawas nga layo. So murag moangal sa siguro kay perti jud mahala siguro diri ang per square meter diri no sa lot kung ari kay lubong diri. So siguro ang maka-afford jud diri katong mga dato so perting dato ara jud siguro kay kung kanang ang lang ka siguro diri siguro murag moangal jud basta mahal diri per square meter nga mga kado nga mahibong jud tabitaw nga diri sa Good Shepherd murag gamay ri panglubong di pares ka ng mga private na mga lubnganan nga murag mapuno-puno halos puno-puno na. So diri murag pa gamay pa gyud kayo ang panglubong diri murag makita pa nimo murag mabilang pa jud diri. So mao na kana makita na ninyo mao na didto kana then makita nimo ang bukid dinha na Monterrasas diya. Nindot kayo Monterrasas diri kanang structure diri Monterrasas kay murag wa pa hino nag-occupy na pero ongoing ang construction na dira. So kani diri ta mao ni ang area diri mismo open space diri mismo sa Good Shepherd. Actually na igit diha dinha sa unahan kay kana mao man ay silbi murag kibali murag paints no para sa musud ka diri sa kuan kung naay panglubong diri. So kani mao ri jud ka open dinha no sa kanang agita kung ay lubong or kanay mga kuan diri like kanang magkuan kanang kasi tawag ani kanang Holy Week no. So kanang kay mao man Holy Week destination. So kaning agit diri mao pa i-open diri kay lagi kanang murag cross pero minti diri para dili masudsuran diri og mga sakyanan. So kana mao na ang git na di na agihan diri kana sa mga tao ra sa ting agihan na mga nag-open sa diri kay sa para sa mga tao kanang bisita diri ba kanang magkuan sorry labi na katong hikers kani
kita na ninyo na. So diri dayon mao na ni ang ending sa kanang concrete no. Gikan dito sa Celestial Garden nga kuan kanang entrance gate. So sa Pormiro pa siguro ni mga kado perting nindota siguro jud no. Kay lagi mao ni ang pinakasikat diri nga dool sa Cebu nga murag cemetery ba. Tapos usa pasad nga murag kuan ni kanang gipanindot pa sa din nila. So sa naman gud ni malamay yung mga parian gud ni murag kumbento na dila sa unahan. So diri mao ni nga kanindot ba. Ay kanindot ang kaning lugar diri. So din ha mga kadom mao na ang Station of the Cross din sa unahan. Na din ang Station of the Cross ana ta siguro mo agi diha no. So kana dira. So kung makita ninyo mao na amazing view no. So kana diha sa unahan mao na ang kanang gitawag nga terasas, Monterasas. Dira padong na siya sa entrance nila sa Celestial Garden. Then kani diri padong ni sa diri mga kado sa kadtong kuan bitaw kanang Station of the Cross. So ari lang ta siguro dito para makatuyok sa diri sa unahan no. Sige ato ta. Sige lang bisag. Grabe ka kuan diri, ngoro lamokon man diri mga kado no. Daghang lamok diri. Mana murag ang uban dili mo kuan diri kay lamok lagi. Then kita lang siguro mag-ari diri. Then usap-usap para at least maka-vlog ta. Karong adlaw diri mismo sa Celestial Garden no. Ato ta sa unahan. So diri mga kado murag makaingon jud ta na murag kuan na diri kanang murag gingot na kaayo ni diri no kay murag wa na may lagi mag-agi diri pinagsara may mag-agi diri. Tapos kita ra man gani karon nag-agi diri no tapos murag gipugos lang nato ni para makatuyok lang sa ta dito sa unahan para makahukuha ng tag-vlog no diri mismo sa kaning area ha. Para at least ma-experience nato no kanang naata sa bukid bitaw. Kay panigsaon na lang jud ta mag-ari tag bukid. Kanang kita mag-inusara no kasagaran kun mukad ta sa bukid magbike man ta. So ato na lang i-google din kung sa kanindot lagi makita sa magkuyugi lang ko ninyo para at least makakita sa mga kado no kung sa istorya na diri. Diri mismo sa Good Shepherd kung diin makakita sa mo kung unsa nakakanindot ang view o paglanghap sa presko nga hangin ba diri sa kaning area. So ato ta tuyok ta dito mga kado. Kaning lugar diri murag dako hawan din diri pero mao lagi kanang murag ganahan di naman taganahan mo so diri no kay murag libon tanaw sa nato be base magpwede ra libon na jud lagi. So moabot lang ta siguro dito pero dili na ta mo tuyok dito mga kado kay murag kuan naman kanang tagas na kayo na ang sagbot murag nagtapo na bitaw diri sa daan mao na nga murag basig simbako na kuanta diri ba na mga interesado sa diri ba basig simbako. So maglikay na lang jud ta. So anak nang takutob din ha then pwede ra man to makadiretso dito sa may kuan makadiretso dito sa open space bitaw katugigikanan ako. So adto lang ta dito. So diri nga ilihara murag open pa man ulit patamahadlok. Ay kay murag tegsara gud makita diri mga kadon na mga tao nga magsuri-suri aning lugar ambot lang sa bitaw nga murag anong may magsuri-suri diri nga nindot masa untanan kita re permanente mo na permanente nga kung kanang alanganin ko sa oras bitaw so moari lang jud ko diri para mag-vlog tapos mampakita sa inyo na kung unsa na ang sitwasyon diri. Basta ang update lang tuo diri karon karong adlaw no karong Domingo man karon. So murag makaingon jud ko nga murag kinahanglan na jud ni siguro i-grass cutter bitaw kaning lugar diri kay kuha naman lagi kanang unsay tawag ani kanang libo na ba kayo kanang daghan na sagbot hamok na sagbot kaning idea diri. So lapos-lapos ra man hinuon ni diri di man moingon nga kanang adto ka sa lain malusot diri lapos-lapos ra kabali silbi magtuyok ka diri mga kado kaning area. So kani puno ni sa mga kalatsotian diri nga lugar. Kaso lang lagi kanang ako ba siguro diri mo ari diri mga kado kay tungod lagi kay kuan man kanang unsay tawag ani kanang grabe jud kadaghang lamokon jud nga lugar diri. Kati jud daghang lamok. Okay mga kado salamat jud kay taon sa inyo pagtan-aw no medyo nakakuha jud tag mga highlights diri mismo sa Good Shepherd as update nato karong adlaw no. Sunday ron.
So murag okay na, at least naka-upload ta no sa ato YouTube channel. So subaybayoy lang ko ninyo mga kado sa ato murag daily routine lang ba sa ato ako ang kay ato na paspasan siguro ni bahala kung nasa balay mag-upload lang sa tanong basta ma-upload na nato din ato babiyaan ning ato ang YouTube channel no. So karon mga kado salamat kayo sa tanan no. So sa pag-subscribe o pag-like sa ato video bisag nga nila ka simple basta importante padayon gyapon ta. So once again mga kado, this is Edo 79. Thank you for watching natong tanan. See you next vlog. Bye.